Hi guys! Mga angkol, mga tutagbaha mga angkol. So, magbutor ta mga angkol. Ato ta sa mga baha nga lugar. Sa malit sinilas. Pagdali diyar! Kala ko bumblebee oh. Dali! Karon ni matistingan ng Realme kung waterproof ba gid ni siya. Sama mo kasulto. Hi guys. Yaw. Napa man nila tantang. Kita kasulto sa hotel. Woo! Dot. Alaw natin yung mga baha din sa mga agay mga angkol. Eh. Oy, baha kita sa pit-area oh. Gusto ito. Ano tag gusto? Yung ako makakagsinina. Wala yung sinina na eh. Kaya kuha na eh. Ulan. Dali. Di man ako hindi ko mapit. Basta akong nakapunta. Gabi ang sitwasyon na rin sa padulong tayo spirito mga angkol. Oy, sarado, mag-supply. Salamat. Daga na rin. Ginawag kamera, pinday sila. Op. Dito, espirito. Baki, glass na lang ni. Kuha na niya akong telepon. Woo! So far mga angkol, okay pa na rin sa espirito. Wala pa kayo nagbaha na rin. Okay na. Record na, record na. Ito dito. Nagkakaig mga tao din sa espirito mga angkol. Angkol balot. Angkol balot daw. Ano mga fans club na rin angkol. Woo! Kuyawan niya akong kamera kay kuhan man akong kamera mga angkol. Terproof man eh. Oh, sana sa espiritu mga angkol. Nagka nirado. Sarado matindahan karon mga angkol. Ang sadara. Radio. Sarado matindahan mga angkol kay mga tao ron. Tinuod din ni waterproof din ni Realme din eh. Oo, tinuod na. Din ay. Woo! Si Robin di ako, dito nagjute. So, okay pa diri sa may kuan diri area. Ato ta kung asa ni mga baha-baha na mga area mga angkol. Diri na. Diri na ba? Diri. Ara. Oh, ayaw tip labi. Yung. Oh, gira na. Ayun. Oy. Oh, baha na din mga angkol. Lagi daw. Ano? Tugod na. Tugod ng Kalbaryo. Tugod na. Kuha na. Lahat na. Madakpan ta diri. Ako, pagwag dito sila ako. Lolo. Nakasala. Nakasala yung tao. Balik ta. Pulis. Oh, tagya ka ng pulis. Tanap ng pulis. Dito ta tignan to. Bahay daw Ato ta dito pero kanay pulis. Sidak punta. Bahay daw dito, bahay. Bahay mga angkol. Wala niyo. Wala to sila kaila. Parang busko, tutuyog na diya sa genset, ulit na ta. Urag-ulaw na kayo. Sabi din sa baka na dito no, kasi naman pasagdan. So far karon mga angkol, murag diri, ang wala rin baha diri ra sa mga hiwi nga dagko. So takat na diri sa union side. May man diri kay mga hapog pa diri area. So diri ra diri baon. Ang delikado gyud dito mga angkol, kadto gyud dito sa mga busko, tabon. Pwede kami nga umagi mga angkol.
Ay, napilitson dito ila Dario. Ulit tadi ato ta. Oh. Terus gimana? Mga ante diri sa mga ante diri mga kono. Kami gas. Gol. Ngapre pa, ngapre. Ya si Tatar man din nga nagkuha ng open. Oh, espiritu mga kol. Wala espiritu. Kalag. Video nagbuha pa do. Sibog atras. Oh, kani diri sabat. Kani diri. Rok 4 karamgam. Marida. Ew. Tapos ka dia. Lapos ka do. Ah! Ano lang? Tawad ay polis! Tol! Sabi mo ni sitwasyon dari gulo. Ay, lalumay daw dito. Ha? Lalumay daw, lalumay. Alawan man ni na bata na dito. Lalumay daw. Ha? Pas sila pagkanalo man dari mga angkol. Ulit ta. Sama ni dari kol. Kol. Tata. Oh. Sila niya kahimtang dari mga angkol. Dili daw kay lalong daw ingon to si Manong. Oh, kapo. Gol! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Ah, ikaw eh, pagi ka. So, sarado sa ato tindahan ron kay nag-chat si Jodel akong gusto na baha daw sa ila daw. Oh, panira na mo! Minuho ko. So, arang-arang may diri sa karamgam mga kol, kay dool may dagat. Doon na pa. Tadi dito ta sa dagat. Tiol, be. Ha. Okay, pasama mo din balay mga kol. Baha na gyud mga kol. Dudot diri dot. Okay, dali. Sige. Ano na to sa dagat mga kol? Kung sa sitwasyon dito sa dagat ron. Bali nagkuha na ng dagat ron. Kanya. Nagit mo sa ona ba, oh? Ito. Sabi na baha. Tiga na baha. So, ganda sa area mga kol. Baha sab yun. Bataw na ligo. Ada yan sa karamkam proxing to mga kol. Hindi na yan, mataktak gani ning. Pre, nangawa ba? Ha? Kung tinuod gid ay. Ha? Tinuod gid ay nanana siya. Ah, nagani. Yawas ka. Mura magag na suko di. Yawas tinuod. Oh, diri na. Uy, natanaw na itong kadagatan mga angkol. Be, ito sa ko ng bumblebee. Uy! Nakakawits! Ito to. Sakang tubig. Be! Ay. Lapas ng tubig dari mga angkol sa'yo, mga angkol. Wow! Oh! Sabi rin mga. Gabi na tayong tubig din mga angkol. Dagko kayo mga balod. Ano man din oras nagsugod ang ulan? Kamata ka gabi? Gabi. Mga alas 6. Alas 6? Oo. Go! Loy! Inom naman kayo. Magkadlaw naman siguro nagsugod. Muna dire ang view dire sa dagat mga angkol. Uy, gabi naman eh.
Mabura na magbusa ka. Makita niyo mo dito mga angkol, video kay gihapon sila dito. Mara to mga angkol, ato update mga angkol. Keep safe mo diha pag amping mo sa baha o mag-ampot ang tanan. That's 1 minute. See you tomorrow. Bye-bye.